This is oxygen. I'm that. Let's go! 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 Ay, nga dong. Kanang hinina raw usuri-suri di ba rin. Wala yung mapagkitaan diri kon. Alam mo ada pita balain lang kapitan ani. Kapitan yung lugar ba? Nganong diri man wala naglantaw na to? Wala galit na kasabutan ng iyang istorya. Kinsay na iyaya? Ha? Nay Maya? Isa? Tutumaya? Ha? Kinsa may gihaya? Ha? Usa man yung mga bataa nga. Ang akong giingon, asa ang balay ba ni kapitan dire, kapitan? Balay, balay. Ha? Sudlay? Atay sudlay? Ha? Nangilay ka? Ha? Nilayhay? Wa man gaulan. Ha? Nunlan? Wala man nanganak atong baboy. Ha? Sus! Bataan, sus, hindi pa lagi sarap. Na, hey, akong ipasabot ba? Ang balay ba, balay sa inyong kapitan, asa dapit nga lugar? Sing mga bataan, ay. Ha? Sidecar? Wala man may motor. Ha? Traktor? Hapon naman to. Ha? Hapon? Sa una raman ang mga hapon. Ha? Sus! Anda ba sus? Mga bataan, sa ganina ang mga tanag, langan ang urat. Balay ba, balay sa inyong kapitan, sus! Sumuka ni, uy! Oy, pre! Mekanik, inaaga ganero. Paabot di mo sa balay. Nangay, magay ka. Ate ganina ra ba di ko pangitan mo pre? Matay ng mga bata kasi naabot ani. Kalagot yung nga. Sa mga bungol yung mga bata pre? Anay, giingan man tagbagol, manglakaw tani oy tala. No. Ay, pre, pasensya kay pre. Bungol mo gutong mga bata, pre. Ate, na biktima ni ka, pre. Tala, pre, bungol mo guto. Bungol to sila. Atay. Bau anay pa ganina ra itong iabot sa inyo ana. Pangutana ko talay. Wala. No. Ano diri man mo na? Ay, nang kasamukan. Yung maging nindot na kailaa. Ay, katawa ba? Sige, ready. 1, 2, 3, action. Ha? Nilayhay? 3, action. Ha? Nilayhay? Wala may gaulan. Okay na? Murag yung nasukod na kasugod. Magrambol yung istorya. Okay, basta kayo lugar rin. 1, 2, action. Ha? Traktor. Ready, 1, 2, 3, action. Ha? Traktor? Hapon naman to. Ay, naku, otobang dito rin yan. Otro. Action. Ha? Hapon? Sa una raman ang mga hapon. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up, mga bugok? So, shout out. Epante ko sa mga balik ko na sa mga Dumao family ug sa taga saan Isayna ug sa mga di na akong kalimtan ang mga kauban na mga trabaho sa Prince. Salamat kayo sa iyong pagsuporta. Padayon lang kita ug sa wala pa makakita sa buong video. Tanawa lang nasa ug kita lang yun. Hantod karon bay, single Japon So, bay. muna dito. So, shout out day sa ni shout out day sa mga tanang kan silang Winston Capricho, si Kier Capricho, silang Ibon, si Rigi Maglintik, si Kikid, si John Elmar Eliamas, ug sa tanang Alpha Caparo. So, lumlib niyo mga
mga choy. Ay, dapat additional, wag yapon. Balik ko na to, kita ang hawak si Gon. Duko, pero kaya yapon. Happy birthday dahil sa mong kauban. Gistoy Austero, 27 birthday na kita. Kung inyo nakita na nga video ron, inglapas ng birthday, delete mo na yung ma-upload. So, salamat din sa suporta, sumura dito. Goodbye mga bugok! Diri way uyab way uyab kinsa diri way uyab way uyab kinsa diri way uyab sige biga biga di Japon ka uyab way uyab kinsa diri way